and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Kaisa ko ni mong misong din sa akong puder. Maayo kay migawas ka, Christy. Buwagi si Rinan. Kay dili tagid mo hunungan sa pagsamok, dili mo magbuwag. Pangitaog laing laki nga ulitaw nga imong papuyon sa imong paay. Palayo na sa akong bana, Christy. Ikaw ang palayo kag Rinan. Kay dili ka na angay niya. Og ayaw ipamugos kang Rinan ka ng bata si Mutian, kay dili siyang amahan ni anak. Si Rinan ang amahan ni nga ako gisabak. Busa ipalit siya na ako. Ayaw na siyang papuyan niya sa imong bahay. Among bahay kining among gipuyan ni Rinan. Wa ka pa mo abot siyang kinapuhi, daan naming nagpuyo ining baya. Christy, bisag mag-unsa ka pa. Dili mo gid maangkon sa hingpit nga kumpana tungod kay kasal na mi. Mao ba? Kasal na mo? O sige. Suwayi og bawi ang imong pana. Tan-awon ta. Kung imo pa ba siyang mabawi? Christy. Wa na gusto ni mo si Rinan. Busa kung ako pa ikaw? Ayaw ipamugos sa imong kaugalingon niya. Kung may kauwaw ka pang nabilin sa imong kaugalingon, ikaw ang palayo niya. Rinan! Rinan! Gawas niya! Rinan! Bisag mag-unsa ka pagsinggit niya. Dili na makikatubang ni mo si Rinan. Busa layas na. Kung dili ka gustong pusilon ta ka. Christy, maluoy ka na ako. Ayaw na miyong sa mukha sa Renan. Kung may problema man, may ayaw pang hilapot. O saman, mula ka o dili? Kaya pusilon na ka. Sige. Sige, patsi ako, Christy. Mas may mamatay na lang ko aron matapos na kinitanan kong problema. Patsi ako! Ay! Gusto ka ding mamatay, ha? Pwes huwat ako diha. Kay kuhaon ko kong pistola. Renan! Renan! Gawas diha! Renan! Day, Jonas, day! Day, pun pinagyan day! Day, tanan na lang, day, oy! Kuyaw kung tinudoon niya yung gisulti nga pusilon ka, day! Gibliham na kong bildo, day! Bildihan kong bildo sa bintana ba? Yung auto ba? Dungogin akong tanan ninyong gipinagsultihan, day! Sa tananan, day, mauli lang ta, day! Sarinan ka doon. Dili ko gusto ngayon akong buwagan. Ayaw lagi, day! Pero tanan na lang, oy! Manlakaw na ta, day! Ug saon pa mo niya ninyo pagkabalik ni Rinan, day, kung patay ka na! O, day, tanan na lang, day, Jonas! Mamiya lang ako na tali ni day! Tana, day! Tana, day! Salamat kami nakaw na siya. Kuya katong ilang katapang. Dili pa ko gusto mahimong kriminal. Sa mas may rakit kami nakaw na siya. Pero si Rinan, hain man kaday siya. Hain man si Rinan. Okay, day, pagtuon ako, day. Wa si Rinan dito, day. Day, kung tuwa pa, day. Pulpida gano. Sigurado nga, watubang dito ni mo, day. Apan dili aron makiguli ni mo, day. Kung dili aron pasakitan ka. Sulti lang to ni Christy, day, nga tuwa si Rinan, ugwa ka lang atubanga, day. Palagot ka lang atong Christy, day. Buhaton kagid ang tanan kanura. Ano magkabalik may si Rinan? Dili ko masukot ka mataw kinig ako gisabak nga dili iluhod sa iyang amahan. Uy, hala, kinsam ka ning niya. Abli, kung akong gate, basig si Dudong rin na ning niya. Ay. Daan pagyud ko. Si Dudong rin ang yun niya.
Sige, Dudong! Isood na ng imong auto! Si Renan day kanang miabot og hubog Petra. Aw, kuan, sir. Dili man kayo dinuon hubugoy kaayo. Pero, mura man, ug nakainom kayo, sir. Kay medyo may barag mga linaktan. Unya, baho pa kayong bino. Hain man karon siya. Ito ang magtupaingon siyang kwarto, sir. At tuon ko gani, be. Maayo kay midumdum pagpaulis ba ay? Kumisod ka pala sa akong kwarto pa. Ano imo sa kong sermonan? Mas may pamulakaw lang kong balik. Ay, pastilan yan ni mo Renan. Kanong naingon man taon ni ining yung mong kinabuhi, oy. Abi mo, prangkahan talaga sulti. Ako'y nahasol ini mong gidangatan karon. Nagubot ang imong kinabuhi nga ikaw radyo'y nagmugna. Mahimo mo rin naman unta kini nga makalingkawas ka. Dili ba? Apan ikaw ang dili gustong muling kawas ning maong problema. Gusto ka ba? Gubot yun kanong kining kinabuhi ko. Kanon na naglabad kini akong oo. Ako gina maglagot. Magpagkamatay lang tingali ko. Puslan na. Ano maimpasintanan ko problema. Oy, Renan! Nayabag ka na yun, Renan. Ano ko taon ikaw una-una kamang magpagkamatay? Ingo na ba di ay ni Ana kamubo ang imong kartiyo? Wala ko'y kalipay ng kinabuhi ko pa. Kana tungod kay misuong kamanggod og laing problema. Renan, ang problema dili masulbad kung tubangan mo sa paghimo og lain na usab nga problema. Buwagi si Kristi. Aron ang problema na lang ninyong magtiayon, mauhimong sulbaron. Murag din naging basulban ang bahay na mo ni Jonis pa. Ang tinuod pa, may pagbati pa ko sa kong asawa. Apan dili ko na madawat nga nahabtan siyang taing lalaki pa. Renan, kung tinuod kang naigugma kang Jonis, anda mong kalimtan ang nahitabong pagdagit kaniya sa mga kriminal. Kalimti ang tanan. Ni ana siya nga dugay mong gipangandoy nga mabalik ka buhi. Busa ayaw na paguna-una og lain pa. Dili ko gyud madawat ang hitabo niya pa. Labi nang nagsabak na siya. Kaya bisag ka mapang tanan na mo ingon nga ako'y amahan sa bata. Dili ko mutuo. Bisag kisa pa may laking doktor nga mo ingon nga ako'y iyang amahan. Dili ko mutuo pa. Unsa? Ingon niya na ang nahitabo, kanon? Diyos ko, Kanor, mao ba ka na'y nahitabo, ha? Ay, porbida nga no. Porbida. Oh, ma'am, sir. Pida. Man lang gani kay akong gikuyugas kay Jonis kami sung sa bahay nga gipuya nila ni Kristi ug Renan. Kay kung wapa ko dito. O na sigurado yung mapusilan siya atong Kristi. Oh, Ginoo ko. Ay, hindi maginoon siya mo biya. Pero ako maging gipugos na ko, oy. Pugos na ko, pida. Hindi, magyunta siya mo biya. Moto nga, pida. Pati yun unta siya ni Adtong Kristi. Umaw lagi. Manuel, gibati ko nga dili na gyud magkauli pa si Jonis ug si Renan. Busa tambaganta na lang gyud si Jonis nga kalimtan na lang niya sa hingpit ang iyang bana. Kay wa na kini magmahal kaniya. Mao na lang gyud tingali na mayong buhaton nato. Ug mao na angay niyang buhaton gyud. Buwagan niya ang iyang bana. Unya Kanor, nganong may biya ka man didto? Pasig mo abot na sad si Renan o si Kristi ug pasakitan na ang among anak. Mao kana. Wa ka lang unta mo biya dito. Ay, ikaw man, sir. Kaning, porbida nga no. Ako man to siyang giinan. Giinan man to na ko siya, sir. Nga, kaning, ma'am, sir. Nga, manirado lang yun, sir. Kanang, ma'am, nga mo balik man dahil ko dito. Balik man yun ko. Nagkuha man lang ko sa akong pipila ka mga kuwan ba? Kaning mga bisti ba? Kaning mga saput. Ay, sige. Ay, lagi istorya. Balik na dahil dito. Oo. Ug na si Jones nga muad to rami ha. Aron kuhaon siya og dadon nini pagbalik sa bahay. Sige na Kanor, lakaw na dayon. Balik ka na si Jones. Sir, sir. Kapiin naman lang. Apan wa pamangkin mapalik si Renan. Hain magkaday siya.
Dili ko sa bakontak ang iyang cell kay iyang gi-off. Basig to sa ila. Gusto, moto ko silang bahay. At tuon ko si Renan. Sige, higop pa ng init nga sabaw sa linatan. Pero sa ingo mawasan ka si imong kahubog. Huwag ko mahubog pa. Nakainom lang. Usa pa, nakatawag ko pipila ka oras. Gigutom lang ko pa. Oh. Petra! Susiha sa gawas kung kinsay ka ng sakyanan nga niya. Oh, Renan, uman mo kaon. Magsulti tag-usap, ha? Kung mahimo, ani lang una higda. Kay daghantag pa nagsultihan karon. Si Christian niya, nagpita? Ay, udong. Akong giingnan nga wala ka. Pero dili man siya mo tuo kay iya mag nakita ko naging mong kwartos grahe. Ato Petra. Ingna nga dili makaatubang niya si Renan. Ingna nga tuwa siyang kwarto. Ug hubog kayo. Hubog siya nga na uli. Ma'am. Ug bisag giunsa na kog pukaw dili magayon mo mata. Nganong wala man siya mula sa pauli sa amo. Aron maatiban ko siya. Basin og gusto sa tingali siya nga anhilang una mo pahuwa. Petra, may mabang dadong ko ni mo siyang nahimutangan. Oo, Jalan. Ayaw lang, ma'am, oy. Si Sir Paulo man ang nagaingon nga dili nila ipasamog si Dudong Renan. Sagdi lang kun, ma'am. Kun magkamata na unya siya, ako lang unya sultihan na dinhi ka. Sige, mapaulit na lang ko. Og ing na lang unya siya nga dinhi ko nangita niya, ha? Nang Petra. Oh, Renan. Mao ka na pa, Paulo. May pagbati pa ko kang Junis. Apal pugson ko kini pagwa diri ko kasing-kasing. Tungod kay dili ko madawat kini nitabo kaniya. Dili na ba gyud ay mausap pa ang imong hukom? Dili na pa. Ug ang gusto kong mahitabo karon nga magkabuwag kami. Apan kung si Junis gyud ang dili gustong makigbuhag nimo, wa kagay mahimo. Ug kung magpadayon kamo sa inyong panagtipon og puyo adtong Kriste, mahimo gyud kamo niyang ikiya. Kay mubarog gyud siya nga wa siya makasa sa inyong kaminyoon, ug nga ikaw man gyud kuno ang amahan sa iyang gisabak. Sa pagkakaroon pa, dili pa siya masugot na magbuwag mi. Pero oras nga dili siya mag-agwanta si Pakiti kung bating batasan niya. Sa bati kong taras. Siya na niya makigbuwag na ko. Uy, Kung mahimong dapatan ko si kanunay, buhaton ko. kana Lagot siya na ko pa. dili ko musugot niya na Renan. Dili ko makatugot niya na. Ayaw gyud panapat og asawa. Kay gawas ka wa kina sa tong mga kaliwat nga manapat og asawa, mapriso ka pa gyud niya na. Basta kay buhaton ko ang tanan. Ano magkabuwag mi? May pagbati pa ko niya pa. Apan musurog akong dugo magtanaw niyang dako na iyang tiyan. Busa kinahanglan magkabuwag mi. Kinahanglan gid pa. Para na ko, lisod yung kanang buhaton mo. Busa pa, kumahi mo. Ayaw na lang pangitag paagi magkabalik pa mi. Hinuunang yun ka pa, nga tabangi ko. Aron matuman ang gusto ko mahitabo nga magkabuwag mi. Tabangi ko pa, Paulo. Renan! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!